Paana ka, di ka musyat? Musyat ka, og ilabay na ako ng baso sa imo ha. Basta to ba, sa gulag tubig, lamig yun na. O si tubig. Gamay, anak, ulo na ko, be. Pre! Tama, pre! Syat, pre. Chat. Oh, siya. Tara to si Pare Brian, no? Basin mula, dito ron, agda ko na itong inom. Ambot, mainom ba to? Ipugta mo to yung asawa. O lagi na ba, magminyo manggug sa'yo? At nabuhat na, mauray kagustuhan. Uy! Naalagi ako nga. Kaliwat na ugahit ga. Inom na po din duha, oh. Tuon, be. Uy, nasi paring Brian. Pare! Chat! Nasyat na po lagi ba? Impas na po taan niya, madamay na po akong kabuang na doon. Paana ka, di ka musyat? Musyat ka, og ilabay na ako ng baso sa imo ha. Kamu dito ba? Di mo maatik. Kami ng baso, be. Unsa man ay mistisan ninyong ginom? Lami aani, oy. Aw, ana man na. Basta to ba, sa gulag tubig, lamig yun na. O si tubig. Tuba, butang tubig. Ah, mag-igit mata na. Chat, pre. Oh, ikaw na po, pre. Boy, layan pa ato ba? Lamig kayo mangitag, paano ba? Buko na ako, bakit? Hubog-hubog na ba ako? Kasi nakay kaila na po eh. Bukod na? Ano? Uy, apod ana, uy. Asa na? Kana? Kagamay, anak, ulo na ko, be. Hala, na ang tulo ka unano. Kung saan na po kayo buhaton na ninok. Bata, kahay na ka? Dili pa man ko gahi, ihumok pa man ko. Nakaluko dyan yung bataan eh ba? Nagtadyakan di ka dalon. Ay, ya. Di lang sa ya. Murag gamay-gamay kumangkat. Sige daw. Nakawan na ako imong tadyak. Tadyak na yung gusto ni mo ha. Lain mo. Agay, kasakit, uy. Tugan ko na sa mong kuya. Tugan ka sa mong kuya, unanuak ka do. Ha? Isang gutugan ka sa mong kuya. Ibang pakog ta mo. Buhay nakapildi sa kuha. Dili sa among lugar. Uy, apod atong bataan na, uy. Iya man tong hitadyakan. Mo ni na si Brian, Jor, basta makainom. Patingin maoy. Kuya. Giaway ko atong unano dito, oh. Ha? Kung saan naman po? Kung saan away? Taas mo itong nga tao, kuya. Ya, akong lawas. Tinarong ka. Ahon to karon. Taas ito. Gusto siya mong paana? Paano ito? Sabay ko. Tara. Manapit. Ito, kuya. Ito na away na mo. Ito pa. Anak. Muna siya. Agay. Lah, kuag lawas ang kuya, uy. Pre. Abil mo na nila. Kana. Abil mo na. Sabay ikaw ang pamong! Abil mo na nila. Wala. Patay, gidamay ta! Akan, pre! Hey! Bukbuk ka na! Gibiyaan ko. Pre! Tabang, pre! Pre! Tabang, pre! Ayaw kilapyak mangon. Ha? Pre! Tabang, pre!